Igsuon. Atong pagkatukion karon mga igsuon. Kung karon bang panahon na mga igsuon, aduna pa bay kining mga gasa. So ato anang tukion mga igsuon according sa pulong sa Dios. Kung aduna pa bay propeta, aduna pa bay apostoles. So kana siya ato anang tukion mga igsuon. So mo ni ang ato ang i-share karon og is up to us mga igsuon na kini ang atong dawaton or dili dawaton. Nagdepende ra sa tuwa mga igsuon. So tara atong pagatukion ang pulong sa Dios. Ug iyang gihatag ang uban aron mahimong mga apostol, ug ang uban mga propeta, ug ang uban mga ebanghelista, ug ang uban mga pastor, ug mga magtutudlo alang sa paghimpit sa mga balaan sa buhat sa pag-alagad sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Na ang gisulti dira sa balang kasulatan nga ang pastor, ang apostol, ang evangelista, ang magtutudlo, ang propeta. So kana siya maigsuon fivefold ministry na kinahanglan na siya na naa na siya maigsuon para makumpleto ang lawas ni Kristo. Ang ulo mao si Kristo ug ang lawas mao kita ang body of Christ na kinahanglan naa na siya kumpleto ug mo function tanan kining kamot, kining tiil mga igsuon. Kay kung dili kumpleto ang body of Christ mga igsuon, so dili jud dili makalihok ang ministry kung wala na siya mga igsuon. Kung atong imaginom na igsuon, kung putol ang tiil, makalakaw ba ka? So dili ka kalakaw. Kung putol pod ang imong mga kamot, makagunit ba ka? So dili ka kagunit mga igsuon. So kinahanglan nga kumpleto ang lawas ni Kristo mga igsuon. Ang lawas mao ang evangelist, ang pastor na adyo na ang apostol, na ang magtutudlo. So kinahanglan na siya mga igsuon na kumpleto ang lawas para makapunction jud ang ministry mga igsuon ug mapalago jud ang kining ebanghelyo ni Kristo ug masangyo jud mga igsuon. Para daghan ang makaila ang Kristo mga igsuon kay mo function man ang lawas. Kay kumpleto man, so kinahanglan naa na siya sa ministry, dili na siya pwede na walaon mga igsuon. Ug kana siya mga igsuon ang gasa ang nagpaluyo ni ana mao ang balaang Espiritu Santo mga igsuon. So bago na nagihatag na ang mga gasa, nikayab si Kristo kay dili man moabot ang gasa kung dili siya mukayab mao ang Espiritu Santo. So nikayab siya og gibubo ang Espiritu Santo nani kanato mga igsoon atong basahon mga igsoon. Apan ako ang kamatuoran ang gisulti ko kaninyo maayo alang kaninyo nga ako moadto, kay kung dili ako moadto ang banlalaban dili moanhi kaninyo, apan kung ako moadto ako ipadala ko siya kaninyo. Ang manglalaban tagapatanggol o Holy Spirit sa English. So mao na ang giingon ni Kristo mga igsuon nga mukayab siya para ang manlalaban na mong Holy Spirit mukayab siya, ibubo niya. Dili man siya dili mabubo ang Espiritu Santo kung dili siya mukayab. So kinahanglan siya mukayab mga igsuon. Ug kana nahitabo na sa adlaw sa Pentecostes na kato didto mga igsuon gibubuan jud sila sa Espiritu Santo. Ug natuman ang giingon sa balaang kasulatan ni Propeta Joel mga igsuon atong basahon. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibubo ko sa tadang katawhan ng akong espiritu ang inyong mga anak nga lalaki ug babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakitag mga panan-awon ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. Klaro kay mga igsuon ang gisulti sa balang kasulatan nga natuman gayod ang panagna ni Propeta Joel mga igsuon. So naana sa gisulti gihapon ni Joel. Mao ni na ang giingon ni Joel mga igsuon. So natuman gayod ang gipanagna dito sa Old Testament karon sa panahon sa New Testament. Natuman nga gibubo ang espiritu mga igsuon, ang manlalaban ug ang gasa mga igsuon, evangelist, propeta, magtutudlo ug kining pastor. So kana siya mga igsuon na himong fivefold ministry.
ug ang nagpaluyo ni ana mao ang balaang Espiritu Santo mga igsuon. Ug mao na siya mga igsuon nga dili na siya pwede na walaon mga igsuon. Kay sa kapanahon karon mga igsuon nga wala na si Kristo, ang nagpadagan karon sa ministry mao ang balaang Espiritu Santo mga igsuon. Mao na siya mga igsuon nga lalahi ang gasa mga igsuon. Makita nimo na naay mga tao na hawd kay mukabig og kalag, na mga tao na hawd kay mutudlo verse to verse, no, daghan kay alam sa Biblia kana sila mga magtutudlo, tudloon ka sa insakto. Pero katong mga evangelist igo ra to sila mukabig ug dalon sa simbahan, ug ang mga pastor na ang mutudlo ni ana or ang magtutudlo para jud na pakagain jud kaalaman ug sila na mo disciple. Ang ana ang trabaho sa mga magtutudlo or sa mga sa pastor, no, para mo tubo jud sa ilang kaalam kay balo mga igsuon. Yung mga apostoles mga igsuon, mao kini sila ang mga church planter, no, mao kini sila ang mga church planter. So daghan kay sila ma-establish na mga churches. So muna ang mga apostoles, mura na po na sila mga missionaries, no. So muna sila mga igsuon. Yan, grabe po kay mga gasa, no. Napoy pag-evangelist, napoy ngana dalatan na sila. Moda sila mutudlo pod. Pwede po na sila mutudlo kining mga gasa unsaon ang pag-function, no. So daghan-daghan po sila gasa. So muna ang mga apostoles, yung tan-aw na mga apostoles, wala po kuan kanang fivefold ministry na po. So muna siya maigso na mga ingana na daghan po mga gasa. Yan, gamito na nila nya dira mo train na sila nya dira ang magtukod og church nya dira adto na pud sa lain tudloan nila nya mag-assign na lang sila mga tawo ingana mga church planter ana mga igsoon. So kining propeta mga igsoon, kini siya mga igsoon makikitag mga panan-awon. So panahon na to karon naa gihapoy propeta, nag-ingon ang uban nga wala na ang mga propeta. So sa panahon karon sa New Testament naa gihapon. So atong basahon mga igsoon kini panahon na ni sa New Testament ug nabubo ng Espiritu Santo niini. Ug naay niingon manggod nga ang last prophet mao daw si Jesus Christ. So dili na siya mao. Kay sa panahon nga nikayab si Kristo mga igsoon gibubo niya ang balaang Espiritu Santo na ay nagasahan sa pagkapropeta, bisan gay babae gigasahan sa pagkapropeta. Atong basahon mga atong basahon ang buhat 21:9 to 11. So upat ang iyang mga anak nga dalaga og silang tanan mga propeta. Paglabay sa pipila ka adlaw aduna usab moabot nga propeta gikan sa Judea, ang iyang ngalan si Agabus. Giduolon niya kami ang bakos ni Pablo, gikuha ang bakos ni Pablo, gigapos niya ang iyang kauglingon, mga tiil ug mga kamot. Nya miingon siya, sumala sa Espiritu Santo sama usab niini ang himuon sa mga Hudyo. Klaro kay tataw ang gisulti sa Balaang Sulatan mga igsoon na dunay upat ka babae mga igsoon nga kining mga propeta. Ug napoy propeta na si Agabus na diduol kang Pablo ug nagprophesy siya mga igsoon na mao kini ang buhaton kanimo, no, gigaposon daw siya. So gidemonstrate ni Agabus. So mo na mga igsoon kini na panahon nga gisultihan sa Pablo niini nikayab na si Kristo ug ang gasa gibubo na. Humana ang panahon sa kining Pentecostes ug natuman ang propesiya na ibubo ko ang akong espiritu sa katapos ang mga adlaw. So mo na siya mga igsoon na dili pwede na walay propeta. Labaw na sa ato ang kapanahonan karon naa gyapon na kanang mga panagna ug mailhan na nimo ang mga propeta mga igsoon kining magtudlo mga igsoon ug kining pagkabalaan, no, ug kining siyempre tanawon pud sa gawi. So mo man ang giingon pud sa Mateo, mailan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit di man mamungag ubas ug ang kadyapa dili usab mamungag igos.
Kung ang tao magsulti sa ngalan sa Ginoo ang butang dili mahitabo o dili matuman, mao kana ang butang nga wala gisulti sa Ginoo sa pagkamahitason sa maong propeta ang gisulti dili ka makadungog kaniya. Na siya maigsuon ang timailan sa mga mini ng mga propeta maigsuon, maila sa ilang mga bunga binuhatan ug ang ilang mga gipropesiya maigsuon dili mahitabo sumala sa gingon sa balaang kasulatan nga atong gibasa kag kaniya maigsuon. So mo na siya maigsuon nga kinahanglan gayud kana ang fivefold ministry maigsuon para makumpleto ang lawas ni Kristo. Kana siya maigsuon dili jud na siya pwede na wala na siya maigsuon sa panahon nato. Naglihok ang Espiritu Santo mo na siya maigsuon kung dili nato na i-apply o dili nato na kining sundon ang teaching sa tuwang buhi na Dios maigsuon mo na ang mga pagdaig uga kay tungod og ano man wala man nato ang gisunod ang teaching sa Ginoo, wala nato gituhuan nga naa gihapon ning fivefold ministry unsang gingon sa balang sulatan atong basa. 2 John 1:9 ang tao nga wala magpabilin ug wala motuman sa pagtulunan ni Kristo wala kaniya ang Dios apan ang amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Tuon na kung mosunod ka sa pagtulunan ni Kristo ang fivefold ministry atong i-adapt mangigsoon i-apply na kini naa jud ni siya sa panahon karon mangigsoon wala jud ni siya giwala mangigsoon dra ra ni siya mawala kung naa na ta dito sa langit. Wala na yung mga apostoles dito, wala na may pagwali dito kung nanata dito sa langit, pero samtang nata diri maigsuon na adyo ng fivefold ministry inahanglan na siya para mo function ang lawas ni Kristo. Kay kung pungkol mga igsoon di ba dili kalakaw kung wala ang tiil so kinahanglan na adyo na siya tanan mga igsoon para makafunction ang lawas ni Kristo ang fuel mga igsoon kung ato ang sundo ng pagtulunan ni Kristo mo na kung dili daw nato sundo ng pagtulunan ni Kristo wala daw kanato ang amahan ug anak dili daw mo puyo so mo na ang mga pagdaig uga so mo na mga igsuon kung mamuhat man ta uga no wala ang dihog wala anointing pero kung imuha ng kining tuhuan imuha nang i-apply na naa pa na ang fivefold ministry karon mga igsuon ang mga pagdaig pagsimba mga igsuon buhi jud kayo kay na ang Espiritu Santo magalihok mga igsuon. So kana lang ako ang i-share mga igsuon na sa panahon karon mga igsuon na napad yun na siya. Na may uban nga di na wala na daw na siya, no? Wala na daw na siya pero mga igsuon maupo na yung gituhuan. Pero ako nagatuo ko na napad yun ang fivefold ministry. Sama sa kung giingon kung atuan ang walaon mga igsuon dili makumpleto ang lawas ni Kristo. Mga igsuon og kita ang lawas, kita ang body of Christ. Kung muna siya maigsoon dili mo puyo ang amahan ug anak no dili wala ang Espiritu Santo wa joy lami ang mga pagdaig wala joy lami ang pag-alagad sa tumboy na Dios so kinahanglan na jud na siya maigsoon sabtang napad aning kalibutan na maigsoon na ang mga gasa kinahanglan gamito na sa katapusang mga adlaw kay niingon ang balang sulatan ibubo po ang ako ang Espiritu sa katapusang mga adlaw nada ta sa last days karon gamito na to ang gasa para sa kayamahan sa Diyos para matubo ang lawas ni Kristo. Kana lang, God bless.